Gibuksan na ang Talisay City Dairy Box nga proyekto sa Department of Agriculture ug gidumala sa grupo sa kababayan ug lokal nga mga mag-uuma sa Talisay City. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang mga produkto gikan sa mga Farmers Association sa Campinsa Manitis Multipurpose Cooperative nga maoy napili sa Department of Agriculture Philippine Carabao Center nga maoy mudawat sa mga kabaw nga gamiton sa paghimo og gatas. Ang gatas nga makuha sa mga mag-uuma adto kini paingon sa women's organization nga maoy mo process ug mamaligyan niini. Giabagan sa kagamhanan sa dakbayan ang Farmers Organization aron mamahimong malungtaron ug kapuslan pa sa mosunod nga mga henerasyon sa mga Talisaynon. Nimutang kini kilid sa Talisay Sports Academy Building. Dinhi gibaligya ang fresh milk, ice cream, pan, dairy, candies, sama sa pastillas, farm-based chips ug crackers. Dugang pa nga ang pagsuporta sa local dairy products sa marausab nga gisuportahan ang mga mag-uuma, kababayan ug ang tibuok komunidad. Samtang ang maong mga produkto paliton usab alang sa mga supplemental feeding sa mga bata.